mabungahong adlaw igsoon. Live ta. Palihog share sa atong live. Right? Musta mga igsoon? Praise the Lord kaya nakahigayon na po ko igsoon nga mag-live. Mayong Odto Pastor from Jinsan, Jasper, MPP ko. Shout out mensahero sa Ginoo from Padagian City. And shout out to Yumi. Salamat sa pag-share. Watching from Prosperidad, Montevista, Castro family, shout out. And watching from Talisay, Cebu, Salome Soldea. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa higayon. Shout out to Brother Raymark Diacamos from GCTD Dubai, watching this time. Mao pa jud paghuman sa mong Holy Spirit encounter pagkanindot ana igsoon. Thank you for listening, igsoon. Thank you for watching. Timingan jud naka-live, Pastor. Salamat, Brad. Ryan Galaneda, watching from Germany. Kung napa ka Germany, Brad. And shoutouts na ng mga nurses sa lain-laing kanasuran nga naa sa naglibot sa kalibutan. Mga Pilipina nga mga nurses, no? Like this ni Brother Ryan. Usa ni siya sa nurse nga naa sa Germany. God bless Galaneda from family sa CDO, Cagayan. Mayong Odto sad Brother GRB Gabotan. Watching from Zamboanga City. Nilesa Azocenas. Shout out sa atong 260,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Shout out also sa ato ang mga subscribers na mga tig-send og stars, bisigutan na ngayo, no? And sa tanan nga mga avid followers, listeners, Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. Abot man di ay kadiri sa Pitugo, Pastor og speaker. Yes, ka tulo na siguro, Brad, or igsoon. Mensahero sa Ginoo. Siguro balik-balik ka Pitugo, katulo or upat. Sa pinakalas kay diha ko ilahang Pastor, kalimot magkoy katong taas nga pastor bitaw. Pastor Corib. Oh, kaila jud kana Pastor Corib. Unya ning wali ko diha sa prisuhan sad sa Pitugo. Shout out Sumikad family from Montevista, Davao de Oro. Greetings from Brother Jeric Sumikad. Okay, again shout out be Sumikad family from Montevista, Davao de Oro. Hello po Pastor, nakita kita kahapon sa Pag-ibig Tagbilaran. Okay. Hey, imo to kung gikuhit. Sister ba ni? Imo to kung gikuhit. Daghang kay tao gahapon unya. Gahapon dito mi sa PSA kay nagpasa ko sa requirements para sa
kasal bitaw, makakasal. Sa man to sa to siya nga documents about sa makasolminize og marriage ba, okay? Imo daw ang gikuhit gapon. Maingod to, brother. Pastor Pohon Luisito Webes, watching from New Zealand. Okay? Praise the Lord. Ug sa tanang mga followers nato diya sa New Zealand, mabungahong adlaw yung tanan diya, basin paliron tas hangin diya, no, Pohon, itugod sa Ginoo. Okay? And shout out to brother Jamie Payot, watching from Batuan, Santa Cruz. Shout out Payot family. Praise the Lord. And maayong udtosad Sister Nini Burgos, taga Jinsan eh. Watching from Dolores Ormoc City, Rinaldo Arias. Okay. Shout out sa Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, dapat rin mayong udto, Brad, Pastor. Hatagi ko Bible verse nga mahilayo sa mga bisyo. Mahilayo sa mga bisyo. Daghan, paduol sa Ginoo. Bitaw, Brad, ang the best way para malayo ta sa bisyo, paduol ta sa Ginoo, kay magkaduol ta sa Ginoo, malayo ta sa bisyo. Malayo ta sa Ginoo, maduol ta sa bisyo. IPM ko, Brad. Kanusa ka maakaari sa Cebu City Jail, Pastor, kay ganahan ko magkita ta. This time wala pa ko'y schedule or plano, kay busy kay ko diri sa Bohol, Igsoon. Mga Bible study, simbalay, busy kayo. Gimingaw na bitaw ko Cebu City Jail. Praise the Lord. Sagdi lang kay mo PM ra ko nimo. Okay? Brother Rick Osteri Solidad. Kumbati, Pastor. Pisigami CDO. God bless. Pisigami CDO. Maingod to, Pastor. Nagtanaw minimo from Pitugo ni. Pitugo? Okay. Shout out na ko bita ng taga Pitugo sa mga church member nila ni Pastor Corib, Pastor Lolo Marcial, or katong basta tanan taga Pitugo diha, mga kasimbahanan, katong mga followers diha, mabungahong adlaw ninyo. Balik ra ko diha Pohon. Dol ra ka Pitugo eh. Good afternoon, Pastor James. Dumanon watching while on duty. Thank you. Sa tanang nagtanaw, naminaw, samtang nag-duty like this, si Abila Villaber Jundel Bon. Salamat kayo. O sa tanan nga naka-Bluetooth speaker dahala, palanugi pakusgi mga igsoon, kaya atong imaritis, ipakatap ang pulong sa Ginoo. And you know what? Ang atong topic karon igsoon may tungod ni kung luwas na bagyud ta, kay ngano man ang uban nagduda kung luwas na ba sila. Na ako na dungog ba nga ning message na ko, or na receive nga message nga, Pastor, luwas na ba jud ko? Nganong ingani man akong binuhatan, luwas na ba jud ko? Ay daghang na, so ato nang tubagon ron mga igsoon. Para sure ta ba? Kay why sure pa, delikado ta diha. Ipakusog na po nato ang mga speaker kana. Mayo na, Brother Jasper MPP ko. Salamat, igsoon. Nara ko diri sa Banawa, Guadalupe, amo, Pastor. Kamanggahan, Montirasas, amo, Pastor. Actually, before last year, igsoon, every Monday na ako sa Cebu City Jail. And sa akong naibawan karon, inigsulod na ko, mupasa na po siguro ko og mga requirements. Akong kauban, sige pagsulod sila. Watching from Butuan City, Mindanao, Bernadette Kuchanko, Tapik. So na diha gikan akong amahan. So originally kami mga dumanon sa Butuan jud mi. Kung na kay madunggan da igsoon nga mga dumanon amuan ang kaliwat. Ug shout out sa mga tawsog diha nga nagtan-aw kay maunay kaliwat na mo tawsog. Praise the Lord. And before we start, I just want to encourage everyone all over and over again, please share our live. And please mention your friends here in the comment section. Kado mga nagduda ba nga naluwas ba ko, ano nga nagsige pa man kong padayon pagpakasala na ngano maniha nga makahimo man ko ni naluwas ba ko, nagduda ba ato nang tubagon aron mawang pagduda aron natay confident nga luwas na kita. Okay, so maingod to nakaapas jud. Okay, thank you. So shout out from Misamis Occidental, Ephraim Docor. Maing adlaw, mga brothers and sisters in Christ. From Sasa, Davao City, Susan Baldomar Lambayong. Hallelujah. Shout out Cebu City Jail. Brad Ares, Maximum 4. Brad Kenneth, shout out dia. RDC 123. Shout out na Brad Ibang dia. Of course, si Brad Jao, Mayor Jao.
Shout out ninyong tanan. Mga brad nako sa Alpha Kaparo. Shout out. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo para sigurado ang long live. And then of course siya Skeptron in Arms. Shout out. Again, ipataas na tong ngalan sa Ginoo kay mao na sikreto sa taas nga kinabuhi. And of course akong gi-shout out ang OFW no. Sa lain-laing kanasuran, Middle East, Canada, America, dagan kay tayong mga followers different countries and mga naka-permanent residents, shout out, mga seafarer, mga seaman, namos kong pag-ampo kanunay. Praise the Lord. Blessed day, Pastor, shout out from Cogon, Cagayan de Oro City. Matthew 1:23. Matthew 1:23, paborito siguro yung verse niya. Salamat, Iksoon, salamat. Hello, Pastor, maingod to sad. Sister Jessica Pitesio E. Harris. Kung ako na sayop, tagakuan Sagbayan, or kanang Padong, Danau. God bless, sister, God bless. Hello, Pastor, mayong hapon. Great naman po sa akong papa, iyang birthday karong adlaw. Kinsayngan sa imong papa, Iksoon. So akong great be sa mabungahong adlaw na tawhan ang papa ni Cherlyn Iteo. Asam ning dapita, basta ako ning great og a joyful birthday sa imong papa Igsoon. Okay, papa ni Cherlyn Iteo. Sakto ba ko? Brad Pastor, as lang ko unsay pasabot aning Isaiah 2:22. Tubago na to na unya Igsoon unya. Brad kanang IPM isend ni palihog kay di ko pwede mo tubag diri kay madugay ta. Okay? Here we go. So shout out nako ang mga kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao atong mga followers and Camp Osmeña, Cebu, diri sa Barak sa Tagbilaran City, no, shout out. Praise the Lord. Hallelujah. So this time we're gonna start, and anyways, shout out sa itong mga subscribers, star senders, mga new followers. Welcome kayo mo nga page, and I just want to encourage everyone to share our live and to mention to invite your friends to follow our page. Why? Aron ma-bless pud sila. And of course, sa mga followers nito o subscribers sa atong YouTube channel, wala ko mag-encourage ninyo nga mo subscribe mo ani nga page kay naibayad 51 sir to monthly. Pero ako mong gi-encourage nga mo subscribe sa atong YouTube channel nga imong makita ang link igsoon na adri sa caption ani nga live. Free to subscribe ra na. Why ako mong gi-encourage tungod kay atong mga live na diha akong i-upload kay diri sa page na to, in just 30 days, automatically ma-delete ang ato ang live. Okay, shout out, Pastor Jason Balmores, ang ako ang suod nga higalang alagad sa Ginoo duol sa dughan. Padayon, Pastor, sa pagbumba sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan, and may God bless you, Pastor, more anointing, more wisdom from the Lord sa imong mga lakaw. And looking forward sa mga sunod nga mission nga uban ta. God bless, Pastor, ug sa ministry nga gipiyal sa Ginoo nimo. Shout out, Pastor Trey of Life Worship Center, Talakag, Bukidnon. God bless, Pastor. God bless you more. Si Kaduro. Ug shout out sa tanang mga kaigsoon na to sa Tree of Life Worship Center sa Talakag, Bukidnon. Watching from Butuan, Daday Bayron. Okay, sige na ta og shout out dire, mas mayo nang magampo ta kay wa pa ta maniud to giuna na to kaon ni pulong sa Ginoo. Actually ako ra usa dire mga igsoon kay nilakaw akong sawa. Unya ako naman sa balay niya bakante ko. So ako ning gi-grab ang opportunity to share the word of God. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this day. Thank you, Lord, for another blessed opportunity, for another great privilege to meditate your word today. Lord God, before namo pamation imong pulong limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Kay nasayod mi nga balaan kay ka, gamhanan ka, ikaw ang among magbubuhat Ginoo. Labing halangdon sa tanan, dili ka masipyat, perpekto nga Dios. Ang imong pulong balaan kaayo. Mao nang ako nagaampo nga imong limpyuhan among kasing-kasing Ginoo. Aron ang imong pulong, ang imong mensahe dili masayang ug dili mausik ug dili mutuhop kini Ginoo sa among kasing-kasing. Tagay mi Lord og kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, anda mo sunod kanimo. Holy Spirit, amo kang gi-welcome sa among pagabuhaton karon.
Ikaw ang among magtutudlo. Wala mi nagsalig sa among kaugalingong kaalam. Wala mi nagsalig sa amuang kaugalingon nga kahibalo, kundi ikaw ang among gisaligan. Holy Spirit, we need your wisdom. Have your way right now. This is your moment. I pray nga mamuhat ka sa matag usa karon nga namati og naminaw. And I pray, Lord God, as we listen to your word right now, tuguti nga among mabati imong gahom, among magbati imong presensya, among mabati imong mga gakos, Ginoo, imong comfort, among masinati imong dihog, Ginoo. Bless all your people right now nga namati, Ginoo, nga naminaw. Lord God, ikaw lamang among ipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og grupo or pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ. It's all about you today, Lord God. It's not about us. It's not about religion or groups or any denomination, but it's all about Jesus. Because only you, Lord God, naghatag sa imong kinabuhi babaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton kami kaluwasan. So Lord God, I declare peace of mind right now, and I rebuke every spirit of destruction. I declare victory right now, Lord God. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. Kinsa na po ne? Okay, happy and blessed to hear the word of God. Looking forward for more souls nga mawin through your platform. Himaya sa Ginoo from Davao de Oro, watching Catherine or Ma'am or Sister Catherine, Diana. God bless you more, sister. Thank you for listening and for watching. This is for the glory of the Lord, mga igsoon. That is why I encourage everyone again to invite your friends to follow our page. Why? Kay daghan na kay mga kinabuhi na bago, mga kinabuhi nga giusab sa Ginoo, na usab ang daghan silang kinabuhi sa dayang naabot sila ni nga page. Wala na ko ni gi-lift up ang page, but I lift up only the name of Jesus Christ in this page. Tungod kay namuhat ang Ginoo. Kay kung ako namuhat, walay may tabo. Amen. It's all about God. Hello Pastor, God bless you. Dugay na ta wala nagkita, but glory to God na nga pastor ta sa tawag sa Ginoo. Kaila ko ni asa na karon, pastor na po ni. Salamat sa Ginoo. Silingan ako ni sa una, pero adik-adik pa ko ato. Pero pareha mi calling. Thank you, brad. Pastor, padayon ta banti ta. Murag naa sa akong nahibawaan ni sa una sa Lukata. Napakadiya, pastor. Lukata, kay regards ko diha og napakadiha, no, mga kadugo kaliwat nako natanan diha, tuwa ng balwarte diha. Praise the Lord. Let's start. Hallelujah. Again, our topic for this morning is mao ni kuya ni. Naluwas na bagid ta. Luwas na bagid ko. Ha. Mana nagduda pang uban ba? Kay nam koy uban mga igsoon nga muingon nga ang may bawaan daw nga luwas ta inika matay na nato. Lahi po nila. Pero karong kabuntagon atong pamatud-an sa tanang tao sa kalibutan nga pwede ta maluwas bisag buhi pa ta. Wa tay lain karon mga igsoon nga isgutan pulong sa Ginoo. Kay mao man niya nga to ang pinakadoktrina gid, no? So ang uban moingon ang ubang doktrina nga ay ra ta may bawaan nga maluwas ta inika matay na to kay diha ra gyud makitang katag. Napod siya ay punto, pero sa Bible pwede kita maluwas nga buhi pa ta. But I believe ang iyang punto siguro kay ningon gud si Jesus nga ang mulahutay maluwas kay basin pod nga ang uban di kalahutay. Napod siya punto ba? Okay, nasa punto pod. Pero karon lahi niya to atong isgutan igsoon kung tinuod ba kita nga naluwas kay ang uban daghan kay mo duol ang pastor. Nganong mubuhat pa man ko ani? Pastor ngano man ni ngano man na luwas naman ko pastor. Naluwas na ba jud ko pastor or wala? No mao na yung mga istorya sa uban nga wala sila confident sa salvation nila nga ilang nabatunan or nasinati. That is why this day or today ato nang palawman, palapdan og maayo. Kung luwas na ba kita? Labi na gani ng sulti kay delikado kayo. Okay. So atong ablihan ang atong Biblia, bala ang kasulatan mga kaigsuonan. So arita diri sa kuan about salvation. Kabalo na mo ani sa Episo sa gingon ni Pablo. Ang salbahis kaniadto nga giluwas sa Ginoo. Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Okay? Again akong basahon ang giingon ni Apostle Paul sa
taga-Episo, yan yung gisulat nga to sa taga-Episo. Sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 8. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kay pinaagi sa pagtuo, na luwas ka mo tungod sa grasya sa Diyos. Dili kini sa inyong buhat, kundili gasa sa Diyos. Busa walay magpasigarbo niini, sanglit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Ang Diyos magapanalangin sa iyahang balaang pulong. So atong nadungog ang giingon ni Pablo igsoon. And speaking of Pablo, there are so many times I've been in different churches. After ko mag-preach, moingon ang ubang mga pastor. Mura man kagkasinyatian ni Pablo nga salbahis kaniadto pero nahimong alagad sa Ginoo. Himaya sa Ginoo tanan, grasya sa Ginoo. Si Pablo mga igso nagaingon diri. Pinaagi sa pagtuo maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So natubag dayon ang atong tema nga naluwas bagid ta? Luwas na bagid ko? Di ba? Si Pablo mismo ningon igsoon nga maluwas ta pinaagi sa pagtuo o grasya kini sa Dios. Kita nga mga buhi karon igsoon ining kalibutan nga nag-enjoy sa libreng gininhawa sa Dios. Kung aduna tay pagtuo ni Kristo sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo, kung atong gituuhan nga si Kristo namatay na banhaw, ug nya mobalik pagyud siya. Okay? Ang iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga nag-antos siya atong tuuhan na mga igsoon. Makabaton dayon tagkaluwasan. Grasya sa Dios ra na tanan. Pagtuo ra. So, but pasabot mga igsoon, sayon ra kayo. No? Dili paliton ang kaluwasan. Walay na involved nga kwartas kaluwasan. No? Wala naghago ta. Wala ta naning kamot nga maluwas kundi ang atong buhaton iigo ra ta mutuo ni Kristo. But akong gi-refer ani igsoon ang gitawag og genuine faith kanang dili pagtuo pod nga ba ra taman kundi pagtuo nga sincero nga uban sa kasing-kasing nga nituo ta sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Luwas na ta. Dili na kinahanglan nga maluwas pa ta nga moagi pa tag kamatayon aron maluwas bisan buhi pata karon igsoon ming tuo ta ni Kristo. Okay? Nakabaton na kitag kaluwasan. Dili ni sa atong mayong buhat sad nga magbinuutan ko, no, mubuhat kog maayo, mutabang ko, no, kay kung mutabang kagihimo na sa mga politiko nga makurakot, no? Pero ang tinuod mga igsoon nagpakitang tao ra ta, no? Kay ang uban maingon mga magbinuutan ko, mutabang ko sisikataw nako. Kay maluwas ko no sayop na kay nga atong mayong binuhatan matud pa sa pulong sa Ginoo, sama ra na sa trapo at tubangan sa Dios. Kung gusto tag kaluwasan, muagi ta ni Kristo. O ang giingon diri ni Pablo, mutuo ra ta. Amen? Mutuo lang ka. Pinaagi sa pagtuo. Naluwas ka mo tungod sa grasya sa Diyos. No? So ingana ra. Kung magduda ka, delikado na. Apan kung ikaw mga igsoon, imong gituuhan sa imong tibuok kasing-kasing. Sincero imong kasing-kasing igsoon. Nituo ka ni Kristo sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Imo siyang gidawat ingon nga imong manluluwas og naghari karon sa imong kinabuhi. Sa imong kasing-kasing, meaning luwas na ka. Ug matod pa ni Jesus mga igsoon sa John 1:12 ingon siya diri sa New Living Translation, but all who believe Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. Sa tanan nga ni tuo ug ni dawat ni tuo nahimo na tang anak sa Dios. Luwas na ta, anak na ta sa Ginoo. Kaya ang uban mga igsoon moingon man nga di pa ta maluwas kay buhi pa no. Pwede ka maluwas nga buhi pa. Pero mao lagi ingon si Jesus ang mulahutay maluwas. Mao na mga igsoon nga ang uban ingon nga may bawaan jud ka nga luwas na mo. Kung mamatay na ka, naa sila'y punto pero lang kung buhay pagkaluwas na jud ka, basta magpadayon lang pug ka sa imong pagkaniluwas. What I mean is, magpadayon ka sa pagsubay, pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili pwede nga moingon kag luwas na ko, mana. No, luwas na ka, buhi pa man ka. Kay kung moingon kag luwas na ka, okay nang tanan. Wa na kay buhaton, sayop na. Gawas kung pareha ka tong tulisan dito ibabaw sa cross. Kasi dang nituo siya ni Jesus, namatay na siya. Di ba? Kaya na-appeal sa death row or kamatayon, sa man to dito. Pero kung buhi pa ka karon, yaning tuo ka, yes, luwas na ka, pero it doesn't mean, nga wala kay buhaton. Napa kay buhaton, magsubay ka
sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat ka nga nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat ka sa unsay gisugo sa Bible, bala ang kasulatan matag adlaw. Di buhit pasabot nga luwas na ka kay ning tuo na ka ning kumpisal ka mao ning luwas na ko ning tuo na ko ni Lord man na. Balik na kagpamaligag siya bo, balik na kagpangabit sayop na. Nana kay kahadlok sa Ginoo kung luwas na ka. Kay imong kinabuhi luwas naman dili kay luwas na ka pero ang imong pagkinabuhi luwas sunon pa, no? Mo nang uban mga igsoon magduda ba nga luwas na ba jud ko pastor? Brad, luwas na ba jud ko? Akong tubagon niya kay uban nganong magduda sila kay ana man gud sila. Makasala pa daw siya. Makasala pa sila. Nakasala pa ko pastor. Di ba pastor ako namang gidawat si Kristo isip akong manluluwas. Unya ako siyang gituuhan pero nganong makasala pa ko? Nganom day og luwas na ka, di na day ka makasala. Nganom day og luwas na ka, perpekto na day pug ka. Makasala pata pero lahi na gyud. Kay sama sa kong gibalik-balik igsoon. Makasala pata pero dili na nato tuyuan. Dili na nato planuhan. Para na ko example sa kong sala sa una, example lang kay. Mayo man ang akuray example para walay malain ba. Sa una, sawa pa nako nadawat ang gasa sa kaluwasan. Ang grasya nga gihatag sa Ginoo nako. Sa wala pa ko nakatagamtam ana. Mao ni akong sala. Inigsayo sa buntag, mangita nako sa pitaka sa akong mama or papa kay mangawat ko para isuyop ipalit og shabu. Dabdaba. Okay? Kay nganuman aron matagbaw ang craving sa kuang unod. Kay mao man to akong kalipay kana makasuyop ko kada adlaw. Mauna akong kinabuhi kaniadto nga wala pa ko nakasinati sa gasa sa kaluwasan. Makasala ko nga magplano. Example, manguyab ko babae kay gwapa. Maura na akong motibo. Gwapa, sexy, pero akong motibo. Ako ning panguyaban kay aron bughaon ako ni. Ako ning dalhon sa lodging house nga na bitaw. Din mo commit me og premarital sex. Mao na ako mga sala kaniadto. Akong giplanuhan, akong gidesign. Karon nga luwas nako, makasala gyapon ko. Pero wala na ko tuyo, pero dili na tumao tong musuyop, lahi naman na kanang ginagmay ba? Makasala ba ron sa pulong? Okay? Nasuko ba ko kalit nga nasubraan das kasuko, no? Makasala ta. Nga wala tuyo. Amen? Sumao na siya. Di ba pasabot kayong uban man gud mawa ilang confident nga pastor, di ba naluwas naman ko pastor pero nganong makahimo pa man ko ani nga wa man nalipay ang Ginoo. Ngano lagi? Ngano man day og luwas na ka? Perpekto day ka? Delikado igsuon kung maluwas ka, perpekto ka. Kay kung perpekto ka, kalibil na nimo si Lord. Di na ka manginanglag, Ginoo na. Nya di na po ka muduol sa Ginoo. Di na ka mangayo grasya o kaluoy sa Ginoo. Si Pablo, speaking of naluwas na, si Pablo mismo, igsoon, bisag luwas na siya, nasa struggle. Ning share siya nga, naay mga times nga ang iyang gusto buhaton, dili niya mabuhat. Apan ang dili niya gustong buhaton, mabuhat niya. Meaning, si Pablo, makasala di ay pod. Bisan wala niya gituyo. No? Dili niya gusto buhaton, pero naay times nga mabuhat niya. Meaning, honest si Pablo, siya mismo, bisan luwas na, makasala, gyapon siya. Mabitaw ingon siya nga, wala ko'y angay ipanghambog. Kung naamay akong ipanghambog, kung dili ang akong kaluyahon. Ay, boss, siya to? Siya to, iyang giingon, iyang ipanghambog, ang iyang kaluyahon, iyang weakness, kay sa iyang weakness, iyang makaplagan ang strength ni Lord. Kuha ninyo. Meaning, it doesn't mean nga save ka. Di ka makasala. Sometimes, mao ni makawala sa tong confident nga nawa na niyo. Patay wala na ko ani. Wa na ko naluwas ani nga ano man ni naglibog na ko pastor, naluwas na ba jud ko? Oh, luwas na ka oy. No, makasala lang ta pero wala na to planuhi. Wala na to tuyua. Amen. Save na ka igsoon. Be confident. I am saved. Because I believe and I have faith in Jesus. Based on the Word of God, I am saved. Amen? Because I believe in the gospel. Nga si Jesus namatay, nabanhaw. Kung nakabaton kong kaluwasan karon. And I am born again, kay bag-o na ko karon nga pagkatao. And the best example, igsoon, sa naluwas is, nadyo'y kabaguhan ng kinabuhi. Amen? Ako na nang balik-balik, akong balikon. Kay kung naminaw ka karon, yung kagluwas ka, then, wa pa ka na bag-o, there's something wrong with that salvation ngayon mong na-receive because, as what I have said, there is no such thing as salvation without transformation. Mag-uban dyan ang kaluwasan o kabag-uhan, salvation and transformation. But, maulagi, transformation, pero dili, ingon nga,
abi kay transformation na ta, dili na ta mapakyas ta, pero kanang ginagmay nga wa pa gid tuyo, dili nang planuhan. Dili nang mga bit ka, lahi naman ang mga bit ka. No, lahi naman na. Kay mao na gingon mga igsoon, the moment we were saved, gipadalhan ta ni Jesus og Holy Spirit. And the Holy Spirit mutabang na to kung tintalon ta kay naa may self-control nga bunga niya. Amen. Now, ang ebidensya pod nga luwas na kakaingon man nga maluwas ta pinagi sa pagtuo kay basin ba og mutuo ra ka. Mutuo ko Ginoo. Mutuo galing palahubog, mutuo ng mga adik-adik. Bisag kinsa, bisag asa ka mangutan na igsoon, mga kriminal diya, mutuo ka Ginoo, mutuo. Kana pong a kind of faith nga adunay resulta, kanang faith nga genuine, tinud-anay, kanang faith nga even imong heart kinasing-kasing ba, mingtuo ka nga sincero sa Ginoo, makabaton kag kaluwasan unya. Ang kana nga kaluwasan mo resulta magbunga og kabag-uhan. Amen. Ang uban mo ingon nga ay nang iapil-apil ko nung kabag-uhan, ngano di man iapil kabag-uhan kay ngano man dili daw makaluwas ang maing binuhatan. Di bitaw makaluwas ang maing binuhatan. Pero kung ni-claim ka nga naluwas na ka kay ning tuo ka ni Kristo, ang maing binuhatan mo sunod na automatically. Kung ang imong faith ni Jesus, imong pagtuo sa Ginoo genuine, tinud-anay, mubunga ginaw kabag-uhan sa imong kinabuhi. Like Paul. Si Paul igsoon sa wala pa niya na encounter si Jesus, manlulutos siya. Iyang hulgaon tong mga followers ni Kristo, iyang patyon, dakpon, prisohon, lutoson, hadlukon. Iyana si Pablo, salbahis, o iyangan sa una, Saulo. Pero sa kaadlaw iyang na-encounter si Jesus. Na-encounter niyang power ni Lord at the road to Damascus. Nahayang siya or natumba siya. Nga nakigistorya ang tingog sa langit nga ako si Jesus nga imong gilutos. And then, the next few days, igsoon sa sunod nga mga oras, nga naitabo sa kinabuhi ni Pablo, si Pablo, mingtuo sa iyang nakita, nadungog. Mingtuo siya ni Kristo. Imbes wa pa unta to siya ningtuo, apan ningtuo siya, unya, nakabaton siya kaluwasan. Kay nituo man siya. Siya bitaw nag-ingon na sa episo nga mutuo, mao na maluwas. Maluwas na pinagig pagtuo dili sa maing binuhatan. Unya na siya giingon sa igsoon nga ebidensya kung naluwas ta. 2 Corinthians 5:17, one of my favorite verse nga akong ibalik-balik ug ako na puning balikon kay mao ni ebidensya sa kaluwasan. 2 Corinthians 5:17. Naluwas ta kay natay hingpit nga relasyon ug pagtuo sa Ginoo, meaning nahiusa ta. Ug ingon si Pablo, if anyone is in Christ, he is a new creation, the old has gone, the new has come. Si Pablo mismo ni ingon nga once maluwas ta, once na-encounter nato tinud-anay ang gahom ni Kristo, mabag-o atong kinabuhi. Ang daan atong pagkatao, ang atong pagkapalahubog, adik-adik, pagkahilig og kabit, pagkasugarol, pagkahilig og scatter, pagkabakakon, pagkahambugiro, tanan nga mga binuhatan nato nga di maayo naglunang sa kahilayan. Unsa man diyang binuhatan? Nang labay na. The old has gone. Unsa naman diay pastor ang kinabuhi nato karon? The new has come. The new has come, it means ang bag-ong kinabuhi nga makita si Kristo. Mao nay makita na nimo karon, ebidensya sa kaluwasan. Meaning, luwas na jud ka. Kay kung moingon kag naluwas na pug ka pinagis pagtuo, pero ang imong binuhatan wa jud ka na bag-o, meaning luwasonon pa ka. Gapos pa man ka. Kung mayong kag naluwas na ka, nihawa na ka diha sa mga gapos sa kaaway. Nihawa na ka sa gapos sa pornography. Nihawa na ka sa gapos sa unsa may mga gapos nimo? Mga addiction nimo, no? Unsa man any chains, mga kadina sa kaaway. Nakagawas na ka diha. Kay luwas naman ka. The old has gone, the new has come. Mao na siya pinaka fruits or results sa salvation. Kay di ka moingon pod nga luwas na ko. Pwede man ka moingog luwas na ka. Kay ningtuo ka ni Kristo, but how about the fruits? Kay dapat na ay ebidensya, na ay ilhanan. Sama ni Pablo. Sa diyang nituo siya ni Kristo, sa diyang iyang na-encounter si Jesus, pinagi sa tingog, sa dalan, paingon sa Damasco, iyang gituuhan si Kristo, ug nakabaton siya kaluwasan, ug sa diyang nana siya Kristo sa iyang dughan, nakabaton og kabag-uhan na iyang kinabuhi. Mao nang niingon sa 2 Corinthians 5:17, ang tanan nga naa na ni Kristo, nahiusa ni Kristo, bag-o nang binuhat, ang daan nangagi na, ang bag-o ni abot na. Si Pablo na kay siya mismo nakasinati og kaluwasan. Amen?
So ayaw mong tuon ng uban nga pundok nga hambugiro kay magsigig ingon. Wa ko mo judge hambugiro kay kami lagi luwas. Kami ang tinuod nga naluwas. Ayaw mo pagaragara dia kay kung di mo musulod ani mong pundok. Wa mo zero. Di mo maluwas. Pero musulod gali mo luwas mo. Ayaw mong tuon na obserbari ang ilang binuhatan. Kay ang binuhatan mo tug-an as tinuod. Ngano day pastor? Basihan din ang binuhatan sa kaluwasan dili. Pero ang binuhatan nga maayo resulta po na sa kaluwasan. Kung moingon sila og naluwas sila pero ang ilang batasan di makaog iro, questionable na. Kay ang batasan sa mga niluwas na, ang batasan nila sa una wa sila batasan karon makita na si Kristo sa ilang batasan. Mao nay luwas na. Si Kristo na ang ato ang punuan, makita siya sa atong bunga, binuhatan, batasan, ibin sinultian. Kay daghan kay mga baser na ko diri nga yanor ko tawgon og bugo. Sa pay uban buang. Ang uban dia naya mga bugok nga na ba sinultian ang anak sa Ginoo. Amen. Kung si Kristo na sa atong kasing-kasing, mugawas siya sa atong baba sinultian. Amen. Mo na mga igsoon, so sayon ra kayo nga moingon kag luwas ko, yes, I have faith in Jesus, luwas na ko. Yes, sayon ra kayo. And then aside from that, mo resulta na siya og kabaguan sa atong kinabuhi. So ikaw igsoon ayaw pagduda na. Kung ikaw mismo kabalo ka nga ning tuo ka ni Kristo, ning tuo ka sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ayaw na pagduduha nga naluwas bako urwa unsa pa may akong kuno na nganong makasala ka basta wala lang nimo tuyuwa. Naipit ka. Amen. Kana bang wa kay choice? No? Naipit ka ba kanang wala na jud kay laing paninglan, nakalitan ka. Di ba? Lahi itong nagplano kang ugma mamaylo ko nya di na ko ilisan. Ugma mamaylo ko kay na ako'y bayronon sa utang, pero kabalo mo ko nga maayong tao na si pastor. Magpaluy-luoy ko pero ang tinuod di na ko ilisan kay mosabot naman as pastor. Lahi na po na tinuyuan nga sala. Ug akong balik-balikon lahi ng sala nga tinuyuan ug sala nga wala tuyua. Amen. Mo na mga igso no, so sayon ra kaayo. Nganong magduda man ka nga luwas ba ka or dili nga unya radyo ko may bawaan nga luwas na hindi ka matay. No, buhi pa ka karon, pwede ka maluwas as long as you have faith in Jesus, as long as you have faith in what Jesus did in the cross, at the cross of Calvary. Namatay siya, nabanhaw siya igsoon. Luwas na ka, bayad na ka. Ayaw pagduda, ayaw pagduduha, kay demonyo ang magunghong nimo. Nya makasalaman ko pastor. Again, ngano dayo luwas na ta? Di na jud ka masayop. Di na gyud mo talipsay ang imuhang kuan, ang imuhang gisulti, no? Nay mga times nga makalitan ka, pero lahi na kay naman wa nakalahi man guning nakasala ka nga wa tuyuwa or nagpuyo ka sa sala. Amen. Lahi na siya, no? Nang makasala ka nga wa tuyuwa pero kanang uban kay lahi man kay sa una kita lahi man nagpuyo gid ta sa sala. Pero karon nay times nga makalitan ta nga makasala ta pero wala natutuyuwa. That is why the book of Lamentations said, ako na gibalik-balik, the steadfast love of the Lord never cease. His mercy never come to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Amen. Because every day, expected na nga basin, madalinas ka. Sa kadangog dining kalibutan, dagag tentasyon, dagag pagsulay, dagag challenge. Basin ba makakalit kag kasala sa imong sinultian ba ron o runsa? Kanang wa tuyuwa ba? Wa planuhi. Mao na nga gi-offer ni Lord iyang mercy every day. Amen. So, mao na siya. Nga, dapat confident ta. Kabalo ka mismo, you have faith in Jesus. You have faith in what He did at the cross of Calvary. Save na ka. Amen. Dapat confident ka. Luwas na jud ko. Luwas na jud ko. Amen. Kay kung magpaabot pag mamatay ka, delikado. Ay noon, apoy punto ng uban kay basin ang uban, di man gud mo padayon. Namatay na hinoon, ning undang po ka nalagad sa Ginoo. Posible po na nga, diha ang kuan, pero mao lagi na, bisan buhi pata, pwede ta mo ingon sa ato ang kaugalingon with full confident ba nga, I am saved, I am redeemed, giluwas ko ni Lord kay ning tuo ko niya. Og ang akong binuhatan karon resulta ni sa kaluwasan nga akong natagamtaman. Grasya sa Ginoo.
Amen? So, ingana na siya. And again, akong balikon, ang kaluwasan mo resulta og kabag-uhan. Ang kaluwasan mo resulta og kanang new life, bag-ong kinabuhi nga makita na si Kristo na to. Kay lisod magud pud mingon ka. Mingtuo naman ko, pastor, ning sabat gali ko gipaampo ko. Pwede man ka magsabat-sabat ra. Pwede po ka magtotoo ra. No, kaya unsa nitong giingon ni Jesus, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo-Ginoo kay uban. Ginoo-Ginoo ba ra. That is why ingon si Jesus nga iyang gi-remind ang giingon ni Isaiah nga these people honor me with their lips but their hearts are far from me. Di ba? Pwede man ka mutuo sa babara. Pwede ka musangpit o Ginoo sa babara taman. No? Pero wala day ka ni sunod. Mutuo ka, di dyan na mawa ng musunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw ng tuo ra. No? Kay mabuhi pa man ka. O, mutuo ka, Lord. Mingtuo ko nimo. Nga pila ka minuto, patay ka. O luwas ka. Pero napa may ugma. Magpadayon ka pagsunod sa Ginoo. Amen? Ana ra na. Kay dili gyud na magbuwag ng saved ta by God's grace. Dili sa tong hinaguan, saved ta, and then nadyo na resulta nga kabag-uhan. Kay karon daghan kayong sigig angkon nga luwas, pero wa mo biya sa pagbuhat og di maayo. Ang kay di man ta perfecto, yes. Di bitaw ta perfecto pero kanang mga bit. Unsa man na, dagko naman kay na. Di man ko mutuo igsuon nga kanang mga bit nadalinas ka na. Di ko mutuo nga kanang mga bit igsuon. Wa na tuyua because in the first place igsuon napanay mga conversation mulargo di kag pangabit. Be ako ning kasuway man jud kog adultery kay nakoy uyab sa una kalibin ako minyo. Di ba? This amin nagsugod, chat-chat. Di ba? Nagplano. Nakoy dagang mga gi-design nga plano. Dili ingon nga wa tuyua intentionally. No? Kay ang uban moingon man nga musabot ra man Ginoo na pastor basta importante luwas nako. Nangabit lang ko ron, mao niya akong gibuhat kay wa tuyua lahi na po ng istorya ha. Amen. So mao na igsoon. Because again, si Paul niingon nga maluwas ta pinagis pagtuo sa Episo. Nya niingon po siya sa Korinto nga ang tinuod nga ilhanan nga nanatay kaluwasan or hingpit nga relasyon ni Kristo bag-o na tong kinabuhi. Ang daan ni agi na, ang bag-o ni abot na, ug kaning bag-o na tong kinabuhi mao ni lig-ong ebidensya sa atong kaluwasan, ug mao ni ang pagpamatuod sa tanang tawo nga nakaila na to. Nga tinuod jud tang naluwas kay nakita naman si Kristo na to, kay lisod pud nga luwas na ta pero kada gabi ka magligid-ligid sa kahubog. Grabe po di ka badlungon sa Ginoo. Kung tinuod kang luwas ka nga na kay Ginoo, Jesus sa imong dugan naghari. Badlungon ka uy, no? Nakay self-control. Di ka patuyangan na unsa balaan ko ng Ginoo mo. Sugoon di ka sa Ginoo. Tanawa, kung luwas na ka, amina mo, yan na kay Kristo sa imong kasing-kasing. Sugoon di ka ni Jesus nga, ikaw paghubog-hubog dito, pag-adik-adik, pangabit dito, anak, pangabit. Kay waka kita, imong Paris, kay looy, kay kada sa abroad. Di ka malipayon diha. So, para ba lang nga na kay kalipay aron ang imong lawas, matagbaw ba, masatisfied. Okay na diha, adto atong mga kahilayan dito, pangabit. Muana di si Jesus. In the first place, the one who saved us is holy. Balaan siya. Jesus never encouraged us to commit adultery. Jesus never encouraged us to get drunk because based on His word, ingon ang pulong sa Ginoo, our body is His temple of the Holy Spirit. Ampinganan ni. Lisod po kayo nga si Jesus na nato. Nya sugoon tang mag-adik-adik, sugoon tang maghubog-hubog. Na, delikado na natin. Kinsa man nga Hesus. Basin si Hesus na nga katong palahubog nga among silingan. Delikado. Amen. Mao na igsoon. There's no such thing, again, as salvation without transformation. Walay pulong nga kaluwasan kung walay kabag-uhan nga musunod. Musunod dili mag-una ang kabag-uhan. Musunod gina kay una si Jesus. Kay ang tanan, grasya man sa Ginoo. Kay bisag unsaon nimo buutan, di ka maluwas kung di ka moagi ni Kristo. Una, mutuotan ni Kristo, mo resulta og kabag-uhan. Dili nang kabag-uhan niya Kristo, di na pwede. Musunod ang maayong binuhatan. Musunod ang bag-ong kinabuhi. And that way, we could say to ourselves that I am confident that I am saved by God's grace. Amen. Kay na ako'y pagtuo ni Kristo. Bahalag ang uban katawaan ka pero biblically sa Bible ta nagsunod. Bisan buhi pa ta, pwede ta maluwas. As long as we have faith, we believe in Jesus. And according to the book of John, sa tanan nga mituo niya,
sa tigingon dire. Ingon si ang John, ganina ako nang gibasa igsoon. But all who believe Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. Gitagaan tagkatungod nga mahimong anak sa Dios kay ning tuo man ta ni Jesus. Amen? Ana ra. So ayaw na pagduda nga luwas ka or wa kay nakasala ka. Makasala ta. Pero kung ang imong gibuhat nga sala, imong tinuyuan, imong giplanuhan, no, voluntarily, voluntaryo jud ba nga nagpakasala ka intentionally din, kadudahan na imong kaluwasan. Igsoon ako, gikan ko diha. Okay? Karon mo admit ko nga makasa ko, pero wa na ko tuyua. Di ba? Bisag kung saan ako paningkamot, makasa ko say singhagan ako kung asawa nga way hinungdan ka na ma-stress ko. Nya mga na po kong pasaylo. Love, sorry kaya ni nakalitan ko. Nga na bitaw. Naay mga instances sa akong kinabuhi nga makasala ko, pero wa ko nagplano nga mabuhat na nako karong adlaw. Na surprise ko. Lahi ng tinuyuan. Amen. Lahi ng giplanuhan. Lahi ng intention jud ba nga nagplano ugma bantay lang. Mauni akong buhat wala na. Because I believe and I don't think ang Holy Spirit mo tudlo ni mo na. Ang Holy Spirit holy. Tudluan ta niya sa paglakaw sa pagkabalaan kay ang atong manluluwas balaan man. Amen? Amen ba mga niluwas? Padayon ta. And aside from that, ayaw paglipay-lipay nga luwas ka. Kayo luwas ka, wala kay buhaton, na pa kay buhaton. Ang uban mingon nga, luya imong kaluwasan, pastor, imo mang tabangan ang Ginoo. Wala na ko tabangan ang Ginoo. Save ko because of His grace, og nalang ko gibuhat ron. Ang akong gibuhat, padayon ko. Nga nagsubay siyang kabubuton kay nganong dayeg luwas. Ug luwas day ka. Wala day kay buhaton. Napakoy buhaton. Magbasag Bible kada adlaw, magampo. Nakoy quality time or quiet time ni Lord. Mag-worship ko. Mo-attend ko mga Bible study, prayer meeting, mga small groups or simbalay or unsa di nga. No? Kay luwas naman ka. So, ang imong buhaton, mga butang nahimaya ang Ginoo. Napakay buhaton di buhat nga. Luwas na ko kay ning tuon ko mana. Wala day kay buhaton, maganday-anday na ka. And aside from that, kay luwas naman ka, gisugutan ni Lord to make disciple. Manglakaw ta ang kaluwasan nga atong natagamtaman, atong ipasa sa uban. Sultian na to sila. Kay sila luoy kayo, nagtuo nga luwas na. Pero sa panahon nga mag-away sila, mangutang dayon og fundador, emperador, tanduay, magbijuki dayon. Labi na ang mga bana, magsabak-sabak dayon mga babae, kay dili na daw makapalipay ilang asawa. But still, they go to church every Sunday. But still, they said that they are saved. Sayop na. Kay luwasunon pa man ang binuhatan. Ang tinuod nga naluwas, niluwas ang binuhatan, luwas na pod. Di kay luwasunon pa. Pero mao lagi na, dili man ta perfect, pero wala tuyua. Lahi jud ta sa uban nga nagpuyo, nagkinabuhi sa pagpakasala. Lahi man ang nagpuyo sa sala or nakasala nga wa tuyua. Amen. Ebidensya na nga luwas na kaigsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word. Today, salamat nga imo ming gipahinumduman, gitagaag confident nga ang kaluwasan pagtuo ra ginamo Ginoo. Among gituuhan ang imong gibuhat, ibabaw sa cross sa Kalbaryo, namatay ka, nabanhaw. Ug kami nakabatog kaluwasan. Bisan buhi pa mi Lord according to your word. According to Saint Paul, luwas mi once mo tuo minimo. Ug kana nga kaluwasan magbunga og kabag-uhan. Salamat sa imong pagpasabot kanamo karon Ginoo nga naadjud mi confident nga luwas mi, and it doesn't mean nga save me. Di na sad mi mapakyas, kung dili mapakyas mi apan lahi na gyud sa una nga magpuyo sa sala. Kun dili mi komportable sa among sala, Lord God. Because luwas naman mi nanaman kanamo. So we hate sin, but sometimes makasala mi nga wala tuyo. So Lord, salamat nga imo ming gitagaag bagong pagtulunan or gi-remind mi nimo Ginoo nga dapat confident mi nga saved na mi tungod sa balaang dugo nimo nga imong giula ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ug tungod kay ning tuo mi nimo Ginoo. Ikaw ang among manunubos, ikaw ang among savior ug naa ka naghari sa among kasing-kasing karon. Lord, thank you for your word, Holy Spirit. Salamat kayo. I pray, Lord, that you allow your Holy Spirit nga kanunay magpahinumdum namo og labaw sa tanan
maghatag sa bunga nga pagpugong sa kaugalingon. Kay kung wala ang Holy Spirit nimo Lord, kung wala ang bunga sa Holy Spirit, di jud mi makapugong Ginoo. Grasya ra gyud tanan nimo Ginoo. Wa mi mahimo sa among pagpaningkamot kung wala ka. But with your help, with the help of the Holy Spirit, Lord God, makahimo mi bisan ang mga lisod nga butang. Lord, thank you for your word. Salamat kayo. And right now, I pray sa tanang mga viewers and listeners, padayon kapag kupot silang kinabuhi, padayon kapag pamuot silang kinabuhi, Lord, tagbuhay lang panginhangalan, sa tagai Ginoo og panalangin nga sibo sa ilang need nga blessing. And I pray, Lord God, sa nanginhangalan og kaayuhan sa balatian. Right now, Lord God, I speak healing in Jesus' name. Father God, nagaingon ka sa imong pulo nga pinagi sa imong labod Ginoo na ayo mi. So Lord, I speak healing to sa tanan nga mga masakiton karon, either sa physical or sa emotional, mga nasakitan sa kasing-kasing. I declare healing in Jesus' mighty name. And Lord, ako nag-aampo Ginoo sa mga gusto Ginoo nga makabaton Ginoo kalinaw, kay naglibog sila karon, nag-struggle, na-depress sila. I declare hope, Lord God, imong ibutang sa ilahang kasing-kasing karon, paglaom. And I pray, Lord God, peace of mind right now, Lord God. Tagai Ginoo og solusyon ang ilang giatubang nga problema karon. Sa tanan nga mga negosyante, Lord God, I declare prosperity, unya ma-honor ka sa ilang income Ginoo in Jesus name. Because I believe bisag unsa pa namo ka maayo mag-business Ginoo, grasya ra gyud nimo tanan. Wala mi kapanghambog sa among income Ginoo, kay ang tanan grasya ra nimo. Ikaw ang tinuod nga tag-iya, imo lang ming gipiyalan sa among sweldo or income. Let it be nga mahimaya ka sa income Ginoo, sa imong mga anak nga mga negosyante ug sa mga nagtrabaho Ginoo. Sa mga nagtrabaho, I declare promotion in Jesus name. Sa tanan nga way trabaho, tagaig trabaho Lord God, aron makatabang sad sila sa imong buluhaton Lord God, ug makatabang sa ilang family in Jesus name. Make them faithful Lord God regarding financial, kay kung makita nimo nga dili mi kapiyalan, dili sad minimo piyalan og dagkong butang. So Lord, thank you nga himuon mi nimong good steward sa mga panalangin. And Lord, I pray right now sa mga gusto Ginoo kabag-uhan silang kinabuhi, nag-struggle sa mga addiction or unsa man ilang mga silent battles karon. I declare deliverance in Jesus name. I declare genuine transformation, mga bugto ang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus in Jesus name. I declare new life in the mighty name of Jesus Christ. Makita si Kristo sa ilang kinabuhi. And Lord, ako nagaampo sa tanan nga nagpray Ginoo, nangandoy kaluwasan sa ilang tibok pamilya. Right now, I declare salvation to their whole family. Among gibarugan ang imong giingon Ginoo sa buhat Ginoo nga kung mutuo lang mi ni Kristo, maluwas mi, dili lang kay kami, but also our whole family. So right now, Lord God, I declare salvation of our whole family in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. This time, Lord God, we claim your promise. We claim the victory. Among dawaton Ginoo ang milagro gikan kanimo. Dawato namo ang makahibulungang butang gikan kanimo. Dawato namo ang imong pagpamuhat sa among sitwasyon karon. Mao kini nga among pag-ampo Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan sa gamhanang ngalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen og amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. O isa pa yan, kanuna. Himaya sa Ginoo, Brother Jimmy Payot, God bless. Salamat sa inyong pagpamati, no? Kita ta sunod higayon, mabakanti ko igsoon. And this time, I will give back all the glory to the King of Kings and Lord of Lords. Siya rin kita na ng maisa. It's all about Jesus, it's all about God. It's not about me. It's all about the King of Kings and Lord of Lords. This time, ako nag-aampo nga, i-bless ni Lord tanang buhat sa inyong mga kamot, mga OFW. Tanan nga naminaw karon. All the works of your hand, bless ni Lord. And then, dili ron matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Hallelujah. And again, I just want to encourage everyone to follow our page, no, sa mga bag-o, and to invite your friends to follow our page in it. And then don't forget to subscribe sa tong YouTube channel. Pray ra ni. No, pray ra ari dire kay naman ni bayad sa page, no? So, what mo gi-encourage dire, bahala na mo. Pero sa tanan ng mga subscriber, I appreciate it. Salamat, no? Pero ari mo na ako gi-encourage nga mo subscribe sa YouTube channel kay Prayra. Kunya kaning live na to karon ako aning i-upload dito kay mawala ra ni in 30 days. No? So
God bless everyone, and since na pa itong live, share our live right now. So maura ni ang mensahe sa Ginoo nining kabuntagon or kapunon li ay. See you next time. Ampo, amping, abante, ang nawahi, replay lang. To God be all the glory. God bless everyone. Keep safe, kay ang kalibutan karon grabe na kadaotan. Amen. Ayaw o hawa sa presensya sa Ginoo. Kaya ang pinaka-safety karon kanang naata sa presensya ni Lord. Amen. Again, God bless everyone. See you next time.